Sa pagpili sa mahimong kapika sa kinabuhi, dili kinahanglang dato, dili kinahanglan nga gwapo o gwapa, ang kinahanglan nimo katong naay pamatasan, naay respeto diha nimo. Katong taong suportahan ka kung unsa imuhang gusto sa kinabuhi. Malipayon siya kung unsa ang imuhang ikalipay, naa siya andam mo alalay. Dili ka pasagdan, kabalo mo sulbad sa mga unos sa kinabuhi. Katong tao nga kabalo mangitag paagi unsaon pagsulbad sa mga pagsuway sa kinabuhi. Kanang every time kung naamoy misunderstanding, kabalo mo settle unsaon mabalik inyuhang gibate para dili mawala kung unsa inyuhang nasinati. Ayaw pilia ang laki nga ingnon ra kag bahala kada sa imong kinabuhi. Pilia ang laki nga muunong nimo hangtod sa katapusan. Kabalo makontento. Kung ikaw ang laki, pilia ang babae nga naay respeto diha nimo ug naay kontento. Ang babae nga mosabot nimo ug muunong nimo bisan sa kawadon. Ayaw pilia ang babae gusto puro palami sa kinabuhi, dili kabalo mo atiman sa panimalay. Puro lang hayahay ang iyang gusto. Nya dili kabalo mo diskarte para pud makatabang pud sa inyuhang panginabuhi. Ayaw pilia ang babae nga biyaan ka kung wala na kay sapi, kay gusto ra puro palami sa kinabuhi. Unya dili kabalo mo atiman sa panimalay. Pilia ang babaeng muunong nimo hangtod sa katapusan. Reminder, ayaw pagdali-dalig pangita sa kapika sa kinabuhi, pangayua sa kahitasan. Kay ang taong tinuod muunong nimo, ayaw jud pagdali-dali sa desisyon. Huwata ang saktong panahon para sigurado ka sa imong kinabuhi. Ayaw pagdali para dili mamiserable ang imong kinabuhi.